Nangalisang ang ubay-ubay ka residente sa pipila ka lugar sa Soc-Sargento, Davao Region. Human mitay og ang magnitude 6.4 galinog kaganinang udto kung asang epicenter natala sa Sarangani, Davao Occidental. Balita katud ni Efren Mamak. Kalit ng hunong sa paglakaw kini mga residente human nabati ang kusog nga linog sa P. Acharon Boulevard sa Barangay Dadianga South, General Santos City pasado alas 12 sa udto kaganina. Linog. Giubanan kini sa pagbusina sa kusog nga siren. 12. Sa Alabel, Sarangani, kalit nanagan pagawas sa usa ka gym kini mga residente sa Barangay Datal Angas human nasinati ang maong linog. Sa Glan, Sarangani, dali sab gisundo sa mga ginikanan kini mga estudyante sa usa ka tulungaan gumikan sa linog. Intensity 5 ang nasinating gikusgon sa linog sa lungsod. Sa Pulomolok South, Cotabato, dali nang gawas sab kini mga estudyante sa Dole Cannery Elementary School. Matod sa Office of Civil Defense, walay natalang angol gumikan sa linog. Grabe ang panic. Sa Sarangani, Davao Occidental, kung asa natala ang epicenter sa maong linog, gilayong nang gawas sa barangay hall sa Mabila, kini mga residente diyang nabati ang kusog nga pagtayog. Sumala sa kagawad sa maong barangay. Nagapay gayon og medical mission ang usa ka organisasyon sa barangay hall, diyang nabati ang pagtayog. Sa Davao City, gilayong nang gawas ang mga estudyante sa ilang classroom sa Kapitan Tomas Monteverde Senior Central Elementary School human mabati ang pagtayog. Hinuon, mibalik na sab sa classroom ang mga estudyante diyang luwas na. Doon na say mga ginikanan nga gisundo ang ilang mga anak. Sa mga kay ma'am ko nag-message man sa mga pwede na sundo. Sa tala sa Feebox, nabati ang magnitude 6.4 nga linog alas 12:14 sa hapon kaganina sa Balot Island sa Sarangani, Davao Occidental. Tectonic ang origin ini. Intensity 5 ang nasinati sa Glan, Sarangani. Intensity 4 sa Kiamba, Malungon ug Alabel sa Sarangani, General Santos City ug Tupi ug Pulomolok sa South Cotabato, samtang Intensity 3 ug 2 sa ubang lugar sa Sarangani ug South Cotabato. Padayon ang assessment sa mga apektadong lugar. Efren Mamak, 1 Mindanao.